Maayong adlaw mga higala, welcome na po usab sa atong Sibya. So, ulay paglangan atong basahon na atong Biblia sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, Versikulo 18, nga nagingon, samtang kita wala nagtanaw sa mga butang makita, apan sa mga butang nga dili makita, kaya ang mga butang nga makita, mga lumalabay, apan ang mga butang nga dili makita, mulungtad sa dayon. So, atong isgutanan karon giuluhang mga butang nga mulungtad sa kahangturan or things that are eternal. So mga tao karon sa kalibutan, busy kayo sa ilang attention, naka-focus sa mga butang nga lumalabay lamang, unsa man sa mga butang nga makita. So mga tao busy sa pagpangitag kwarta, sa pagpanarbaho, sa mga batan-on, busy sa social media, sa cellphone o wala sa cellphone, nasa mga bisyo. So si Apostle Paul nagingon sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, Versikulo 18, sa ikaduhang hugpong sa mga pulong, nag-ingon, kaya ang mga butang nga makita, mga lumalabay, so ang tanan day kutob sa makita sa mata, lumalabay lamang. So kaniya itong ipangsuot, pa mga pagkaon, mga bahandi, lumalabay ka na. Huwag mafusad ka na ang atong kinabuhi, so musugot ka magsadili, ang kinabuhi ng kalibutan na may kinutuban. So pobre ka magsadato, magbaton ka man o mga orasyon, mga habak, lagi kinatuban ang kinabuhi. Tungod kay ang kinabuhi, temporaryo lamang. So, walay assurance sa kinabuhi, walay kasiguruan tuod ang kamatayon. May sama sa usa ka kawatan mo kalitra, so di ta may balo kung kanusta maabot. Huwag ka na ito mga butang nga gipaningkamutan sa tibuok na itong kinabuhi. Di na ito madala sa itong kamatayon. So, nakuha pangutana na sa imo, sa diya nga maabot sa imong kamatayon. Okay, wamay assurance, way kasiguruhan ang kinabuhi. Sa diyang maabot sa imo ang kamatayon, sigurado na bigyog ka nga magtoy mong kalag sa langit. So ikaw ra mga katubagan na. So atong isgutan karon, nganong ang kinabuhi may kinutuban man? So nganong ang mga butang may kinutuban man? Gibutang sa Roma, so mga taga Roma, Kapitulo 3, Versikulo 23. So, abrihin yung mga Bible sa Roma, Kapitulo 3, Versikulo 23. So, nagaingon, kaya ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Diyos. So, wala exempted dere, gibutang nga. Ang tanan nakasala. So, what is sin? So, sin is a failure to meet God's standard. So, wala ka nakatagbo sa kasuguan sa Ginoo. So, mga example na ining sala. So, pagpamalikas, common kaya na siyang expression sa kalibutan, gimo na siyang expression, pero usa ka na nga, dakong sala. So, kaning pagpangaway, pagpangilad, pagpangawat. So, kanang kaulag sa unod, kaulag sa mata. So, kanang paghunahuna pa lang nato daan, o sa garbo. So, mga example lamang ka na sa sala. So, gibutang din rin nga kita tanan, makasasala. So, ang tanan din nga tao nakabuhat ni ini. So wala exempted, ikaw gako, ikaw nga naminaw karon, so kita di tanan makasasala. So akong pangutana sa imo, moangkon baka nga ikaw makasala? So ikaw rin makatubagana. Dayon, sama sa kalibutan, kung ang isa ka tao makasala, unsa may bayad na, so dakpon siya, prisuhon. So ang isa ka tao makapatay, so prisuhon siya, na lifetime imprisonment. So inanak po sa Ginoo. So unsa atong mga ginairol sa Ginoo, unsa atong gitanom ato ginaw paganihon. So ang sala day di na siya mulabay nga wala lang. So ang sala na siya'y bayad, so gibutang sa Roma Kapitulo 6 Versikulo 23. So abrihin yung Bible sa Roma sa Kapitulo 6 Versikulo 23, nagaingon, kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So dari na ta sa unang hugpong sa mga pulong, nagaingon nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So katong gipangutan na kaganiya kung mudawat baka or maangkon ka nga isa ka pagkasala. So kung maingon ka nga wala ka nakasala, sa to padiday ka mamatay. Kay gibutang man diri ikaw nagbakak sa imong kagalingon. Kay gibutang man diri nga kung ang bayad sa sala mo ang kamatayon, kay tungod kay ang tanan tao mamatay man, sa ato patanan kita makasasala. O diri sa Biblia na gisgutan nga duha ka klase sa kamatayon. So natay physical death and spiritual death. So una diri mao ni atong lawas. So ang pagbulag sa atong
ang kalag diha sa lawas mo na ang una nga kamatayon, so physical death. So musugot ka magsadili, may kinatuban ang kinabuhi ng kalibutan na o kanatong mga ibang kalingawan diri, mga bahandi, di na nato madala sa atong kamatayon, muna siya ang una nga kamatayon. So tanan tao maka-experience ani nga naman, tanan tao makasala man. So muna ang tao nga mamatay, may kinutuban. Okay, kadua, gibutang sa Hebrews 9:27. So akong basahon, Hebrohanon kapitulo 9 bersikulo 27 nga nagaingon, ug maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay, apan human ini ang paghukom. So ang kamatayon gihulagway siya nga appointment, sa English, sa Bisaya gikatakda na. So ang tawo gikatakda na nga mamatay, ug human nga mamatay ang tawo, judgment. So hukman sa Ginoo. So unsa man ni hukman sa Ginoo, mao na ni atong kalag. So kani di atong kalag nga wa nato giatiman, igay mo simba, dili mo basag Biblia, dili magampo, kaning kalag nga wa nato giatiman, mao din ni ang hukman sa Ginoo. Ug naisulat sa Pagpadayag kapitulo 20 bersikulo 14-15 ingon, ug ang kamatayon ug impierno gitambog ngadto sa linaw nga kalayo, kini mao ang ikaduha nga kamatayon. Ug si bisan kinsa nga wala nakaplagi nga naisulat sa basahon sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. So mao ni ang ikaduha nga kamatayon, ang pagka impierno. So gibutang diri nga kung kinsang wala nakaplagi nga naisulat sa basahon sa kinabuhi. So kinsa din naisulat diri sa libro sa kinabuhi, mao ni tong mga luwas nga nakaangko na ni Kristo, nagdawat ni Kristo nga ilang ginugbuhi nga maluluwas. So mao ni naisulat na ilang ngalan diri, ug katong wala naisulat, wala nagdawat kay Kristo nga ilang ginugbuhi nga maluluwas, mao to sila ang itambog sa linaw nga kalayo. So mao ni ang impierno diri, ang ikaduha nga kamatayon. So unsa man ang impierno? So ang impierno is a place of torment, nganuman na may kalayo dito, naiulod nga dili mamatay. So grabe ang kasakit dito. So a place of no hope, then place of sorrow, then place of no joy, walay kalipay. So dari po punishment po niya, place of punishment dayon, place of separation. Once ang sa katao nga may impyerno, dato na siya, hantod sa hantod. So impyerno niya siya, separate na siya sa Ginoo forever and ever. So may mulag ni ika sa Ginoo, hantod sa hantod. So ang desisyon nasa to karon, ikaw nga naminaw karon, kung wala pa ka nakabaton sa kaluwasan ni Kristo, baton ni kini mintras di pa wala yung tanan, napakay kinabuhi. Kaya ang kamatayon gitawag siya nga point of no return. So sa diha nga mamatay diyong sa katao, wa na'y pagbalik. So point of no return. So pero kay kita, ginigma man sa Ginoo, gibuhatan niya, so di siya musugot nga matuta sa kalaglagan. So example, kung ikaw nakay sa ka-painting, so mahal man na siyang binti, magatas yung value, basta magkadugay. So kung ikaw nakay sa ka-painting na masterpiece, masugot, baka nga imo nang gubon. So dili, di ba? I-treasure na nimo siya, maupod ka na sa Ginoo, gihimo ta sa Ginoo, gitayo pa na, ginigawaan ta niya, o gihigugma ta sa Ginoo, bantog dili siya musugot nga maagto ta sa kalaglagan. Muna nga yung gibuhat, gisulat diri sa Roma kapitulo 5 bersikulo 8 nagaingon. 5:8 nagaingon. Apan ang Diyos nagpakita sa iyang gugma nganhi kanato, gasamtang kita makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. So gipakita sa Ginoo iyang gugma kanato, giyon sa man iyang gipadala iyang bugtong anak nga mao si Jesus Kristo. Nga mo ito'y nag-antos dito sa krus sa Kalbaryo, iyang gipa-agas iyang dugo. Gato yung dugo nga iyang giula dito sa krus sa Kalbaryo, igo na to nga mubayad sa itong sala. So dili na may kinahanglan magpa, di magina makalawas ang kuan, pagpamisa, di na ka magkuan, maningkamot. Kay insulto kay na sa Ginoo nga pinaagi anak ka maluwas, nga naman, insulto na siya kay ang dugo nga gipaula niya dito sa krus sa Kalbaryo, igo na to nga mo'y makaluwas imo, makalimpyo sa imong sala. Ug imong sala karon og sala sa umabot, gilimpyuhan na sa Ginoo, gibayaran na niya. So unsa may
So sama ra na sa nakay utang niya ang Ginoo na inibayad sa imong utang na inailain ba unsa lang imong buhaton na imo ra nang dawaton iyang gibayad ay para siya na imo bayad. So mutuo ra ka. Gisulat sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 tingon sa 9 nagingon niya kay tungod sa grasya kamo na luwas pinagi sa pagtuo ug kana dili inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. So kani din kaluwasan yung gihatag sino ang pagpagkamatay niya dito sa cross sa Kalbaryo alang ka na to. Usa to siya ka gasa. Kung ikaw tagaan ka gift, unsa man ang gift? Di ba libre? Wala kay bayaran ana. O kung sa man imong buhaton para maangkon na nimo nga gift, imo na siyang dawaton. So imurang buhaton, imurang dawaton para maangkon to nimong gasa. So gibutang diri sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nagaingon nga kung imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magtuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. So kung ikaw daw mo confess, so unsa man ang confess imong angkonon sa imong kagalingon, mo angkon ka diha sa imong pagampo, Lord, ako usak mga sala. So ang kuna ang imong mga sala di astubangan sa Ginoo dayon pagpangayog pasaylo. So pasaylo ako sa among mga lapasan og sala. So kay isa ko na nga pagpaubos atong kagalingon kay lisod kayo nga moangkon ta nga kanang moangkon ta ni Hesus Kristo nga atong gidugman luwas nga dili ta mo dawat sa atong mga sayop sa atong mga lapasan og sala. So ato nang angkonon di sa Ginoo, ato nang isurrender atong mga karaan nga binuhatan, ato nang isurrender pangayuan ta nagpasaylo. Og tuuhan nato si Jesus Kristo nga atong ginugbingon luwas. So tuuhi ra siya, dawata siya da sa sulod sa imong kasing-kasing, tuuhi siya nga imo ang ginugbuhi nganong luwas. So diya sa pagampo. So nakoy last nga pangutana nimo karon. So dawaton ba nimo si Jesus Kristo nga imong ginugbuhi nganong luwas? So sa kapitulo 9 giingon nga kung imong isugid pinagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magtuo diya sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. So imo deng isugid, imong itugan diya sa Ginoo, imong dawaton nga ikaw makasala, di ka makaluwas sa imong kagalingon. So ang kuna imong mga sala isurrender na sa Ginoo, imong karaang mga binuhatan. Dayon pagpangayog pasaylo, dayon tuuhi siya, dawata diya sulod sa imong kasing-kasing, dawata siya nga imong ginugbi imong luwas. Tuuhi to yang gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo nga siya nagpakamatay, nagpaagas, nagpaula sa dugo sa Kalbaryo. Tuuhan to nimo nga iyang gibuhat ug ikaw maluwas. So gibutang pud sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 apan ingon sa kadaghan nga midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So igo ra ka mo tuo, so maangko na to nimong kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. So dili na gyud kinahanglan mag maningkamot, magpamembro sa simbahan, magsunod sa balaod aron maluwas. So katong gipaula ni Jesus Kristo dito sa cross Kalbaryo nga dugo, igo na to nga maluwas ka nato, nga mulimpyo sa atong sala. So dawata si Jesus Kristo nga imong ginugbuhi nga maluwas ya sing kinabuhi ya sing kasing-kasing aron ikaw makabaton sa kinabuhing dayon sa butang nga mulungtad sa kangturan. So akong pangutan na diya kanimo karon, dawaton ba nimo si Jesus Kristo nga imong ginugbuhi nga maluwas? Kung imong dawaton, so giawag tika sa pagduko sa imong ulo, pagpiyong sa imong mata. So giawag tika sa pagampo. Ug karon kay nabatunan na naman nimo ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Di siya gusto nga di ara ra kataman, gusto siya nga mo-grow ka, gusto siya nga mutubo ka. Ug una na sa G, go to church, simba, ato simbahan, then R, read your Bible, basa ang pulong sa Ginoo. Dayon, obey God. Sa O, obey God, susunda ang imong nabasa. Dayon, witness, i-share sa uban ang imong batunan niya kaluwasan. Labaw sa tanan, magampo.